sa atong lungsod sa Alicia human nga nakatala ta og usa ka kaso sa COVID-19 nga lokal nga residente, Mayor? Okay. So sa among lungsod, nagtinabangay mi para sa mga pagsumpuan ng maong COVID-19. Gani, subo nga, may buwan nga na naagya mo sa pero naglibog lini ng asagikan gito. Kaya ang kanang pasyente, wa magiging sa history nga kon. Travel. Anyway, ang mga tao amo yung nagdayal sa mga kapitanes. Wagi sila yung naratol. Gani, may tatuogi sila. Okay. Di magas-gawas. Okay. So, kining pasyente, Mayor, nga nagpositive sa COVID, asa man yung barangay gikan sa Alicia? Gikan taga-barangay poblasyon Pero, before na siya na hospital, tuwa na siya gapundo sa barangay Putlongkam. Okay. So, kining ni ang niya karon, kumusta naman ang iyang kondisyon sa imong pinakauhing pakisusi, Mayor? Mura og di pa kay namo maingon nga stable lang yang kwan ba. Okay. Sa Don Emilio. Pero nauli naman siya. Okay. Naana sa unsay but pasabot nimo nauli na sa Alicia? Nauli atong 12. Nana sa poblasyon ron. Tuwa sa barangay Putlongkam. Pero ganina, nanawag mo ito nga magpa. Kita sa Galaran. Dire sa Galyares. Okay. O unsa gani hinungdan, Mayor, anong dala ni siya og ospital, gi-admit ni? Unsay yang ang first nga pagkisusi na mo. Kini siya kay wa mo siya anak, wa mo siya patay na padang kanang barang siya ra usa ba solo nga kon ba. Okay. Dali siya og sinta kapin. Nagpadara sa ospital kay daan mo siyang sa paning COVID daan na siya ng hubakon. Okay. Kaya matong ning sugmat daw ang iyang hubak matong gida sa Don Emilio. Kanya pag sa Don Emilio sabay siya kaya namin nagkakita man og sign and symptoms ba. Okay. Matong after mga pila ka days ikapauli sa taga Don Emilio. Matong strictly nga home quarantine. Unya pag sunod na pud adlaw di tukar po dili nadugay man ang result sa kon sa swab Cebu sa swab. Matong pagka Friday night afternoon gi-textan ko ni PA nga cut kintos nya ipaibaw ko nga naami kanang COVID positive ba. Patong check, ipa-check na ako dayon sa among MSO, sa among 4 person sa LSI. Wa man sa among listahan, matong among pangita yung nag-asa ba. Nya, mato nga, mato na trace na mo, dili sa LSI. So mo dito siya? Okay. Ordinaryo na lumulupyo. Okay. So pagka Friday nadawat nimo ang kining ni ang unsa ni communication gikan ni PA nga nagpahibawong dunay positive nya nahibaw-an ninyo dayon nga mao ni nga local resident lang. Mato nga pagka gabi nagpatawag dayon ko og emergency meeting. Mato after sa pag-emergency meeting order dayon ko nga i-lockdown ako sa kasityo. Kung asa nag kuan. Sa man ni sa Putlongkam o sa poblasyon? Sa Putlongkam. Putlongkam. Sa usa ka sityo sa Putlongkam. Guarded ni sa mga PNP og SAF. Adto gihapon ning Bernes, Mayor, gi-implement ang lockdown. Pagka human gid mo, Bernes gid.
mga 11 o'clock na to. Okay. O 10:30. Sa buntag Implement ni? ba yun? Buntag, gabi na. Gabi na. Gabi na. Oo, natingagan yung aloy gani ko sa mga murag gumig na, kuan ba, murag na kanang sa kabari, sa kasityo, aloy ko sa mga tao rin, nakurat sila ba? Oo, mamagyan. Pero ang himo, mamay protocol. Mag mga sapog, kuan, o mamay protocol. Okay. So, ang pasyente, kining naka-isolate na ni siya daan before na hibawan ng kuan. Oo. Okay. Unya, So pa, ang kauban sa iyang mga silingan, among itang i-test na mo, kalay sa Ginoo, negatibo. unsang gigamit nga klaseng test, Mayor? Rapid test lang. Oo. Okay. Pero kini siya is PCR gyud ang gigamit ani niya. So gidani sa hospital sa Tagbilaran karon lang adlaw? Oo, ganun. Ginang Buntag. So karon lang yung adlaw human nga ni reklamo na pod nga ni tukar na pod yung hubak. Kay tagakuan lagi kay mabutong ko maka usahay maka na ko nga kanabang tungod tingali sa bawa sa naglibog kami tanan naglibog mi og asa gid na kuan ba Asa nakuha? asa na ko. Okay. So sa imong bana-bana, Mayor, pila ka tao tanan ang na contact trace ninyo nga naka-close contact kaning kuan? Nauman na mi og contact tracing yung kuan mga 27. 27 ka tao. Pila ni sila amo na yung gi-strictly mo quarantine. morning sa usa ka sitio diha sa Barangay Putlongkam. Oo. Pero dili ingog na sa sitio lang kay naman po sa poblasyon. Kaya mapagmangkon ba pagkuha. Pagkuha niya gikan sa ospital. So duha ka barangay, Mayor, kining 27. Bali ka duha ka barangay. Duha ka barangay poblasyon og sa Putlongkam. Mga pila ni ka pamilya, Mayor, kining 27 ka buok. Bali tulo. Tulo ka pamilya. Maog na siya og kuan kay namag masalingan. Mga Ano bang salingan. tapat-tapat na pa sa lagbay ba? Kining gi-implement po ninyo ang 50-meter radius nga Oo. gikan sa balay. Oo. Aha. Okay. Amo ginang kuan. How about, Mayor, ang atong mga medical personnel nga ni atiman ani niya? Pag kuan mo, siyempre naka-PPE mo sila. Okay. Pero wa ni sila gi-appeal sa quarantine sa pagkakaron. Ang mga nurses nga ning atay katong mga driver nga nagkuha, amo pong gi-quarantine. Nalo lagi po ko kay siyempre sa ako mamatakaran na to. So appeal na ni sa 27 kining mga medical personnel, Mayor. Wa pa ako panapil. Okay. Mga pila pod ka buok medical personnel Sa kanas, driver, sa ambulance. driver sa ambulance. Okay. Bali, bertulo masih sila. Tulo ka kining ni ang empleyado sa Tulo ka empleyado. RHO na to diha. Oo. Okay. So, pero provided ni Mayor magkaha sa ilang adlaw-adlaw nga pagpanginahanglan samtang quarantine, appeal to sa pamilya. Siyempre. Siyempre kay luoy ko pud marag po na sila og priso ba. Nga wain tayo sa. Okay. So, Mayor, imo na lang kining ni ang unsa ni panawagan, hangyo o unsa pa imong gustong ipaabot sa tong mga taga lungsod sa Alicia, labi na nga galibog pa mo karon ug asa ni gikan ning kubida sa usa ka pasyente ninyo diha? Palihog. Mao lagi. Sa nga ko lang panawagan sa akong makigsunan din sa atong lungsod sa Alicia. Nga ato lang ipadayon nga dili lang ta magawas-gawas kung wa importante nga paliton sa atong merkado. And of course, strictly kita nga magsuot og face mask. And then, may giingon nila nga new normal. Na mag-istorya ka sa una para magsikit kayo. Pero nyo lang ako ninyo nga ato lang likayan nga
maglikit na ba kay ano paglikay sa maong virus. Mm. Ako ug kamo dili man ta kontra, dapat magtinabangay ta kay usara man ta kalungsod. Okay. Wa man ta kay bawo nga kalasan mo man. Pero kung atong paningkamutan ug gugot na to nga hiusahon ang pagsugpo ning maong virus, tingali mahuman ni siya og gali. Basta magkayo sa tanan tipo kalis siya. Tinood. So manginaot ko nga magsinabtanay ta sa kanunay ug mosunod sa mandato sa taas kay ako isip amahan sa atong lungsod igo ra pud ko ning sunod sa mandato sa taas. Okay. Mayor Dudong Torres, sir, salamat kayo sa imong oras nga imong gihatag nato karong gabi na, sir, og amping kanunay, sir. Okay, kamusta sir? Salamat kayo. Mong gabi. Thank you.